Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 20 sa bulan sa Marso tuig 2022. Karon ang ikatulo nga Domingo sa Kwaresma, third Sunday of Lent. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 13, versikulo 1 ngadto sa 9. Miadtong higayuna, may mga tao didto nga misugilon kang Jesus mahitungod sa mga taga Galilea nga gipamatay ni Pilato samtang naghalad sila ngadto sa Dios. Apan miingon si Jesus kanila, nagtuo ba kamo nga labaw pa sila ka makasasala kaysa ubang Galileanhon tungod kay gipamatay kining mga tawhana sa maong paagi? Dili, sultihan ko kamo. Kung dili kamo maghinulsol ug mobiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. Mahitungod ni adtong 18 nga nangamatay didto sa Siloam kay natumpagan sa tore. Naghuna-huna ba kamo nga kadto sila mas dautan pa kaysa tanang lumulupyo sa Jerusalem? Dili. Sultihan ko kamo nga kung dili kamo maghinulsol ug mobiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. Unya misulti si Jesus kanila niining sambingaya. May usa ka tawo nga may kahoyng igira diha sa iyang parasan. Miadto siya aron pagpangita og bunga niini, apan wala siya'y nakaplagan. Busa mingon siya sa hardinero, tanawa ra, tulo na karon ka tuig nga nag-anhian ako dinhi aron pagpangitag bunga nining kahuya. Apan wala gayod ako'y nakaplagan, bisag usa. Busa putla kini, kaya nag-usik lamang sa katambok sa yuta. Apan ang hardinero mitubag, pasagdiyo na sir, bisan kining tuiga na lamang, kay akong kalutan ang palibot sa punuan ugunya akong abunuhan. Kung mamunga kini sa sunod tuig, maayo, apan kung dili ipaputol kini. Mga igsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.